Piyagan daw di glonanta. So mga amigo, ipabugnaw sa tani ron kay medyo init na magayong panahon. Kinahanglan nato magpabugnaw-bugnaw ta diri dapita. Ayaw, di ba? So karon guys, padulong gid mi karon diri sa may Kaluan, Infinity Falls sa may Cairo Resort ba yan? Mga ligo na po lagi mi ani. Sao man naturat na po mga kauban ato resort magani dala na ladari maglugos magangat niya tong motor, maginod magid pag-ayo. Pero sige lang kay urag nindot mga ilang kaliguan diri. So mo balik na pud mi ani karon, bahala nang magbaklay-baklay biso sa kalisod. Padayon lang gyapon ta ni dili ta kumpiyansa sa mga dala kay basta niya kay ang tasimba ko lang. Pero at least safe sila magbaklay na sila ani sama ani yung kamot nagkruto kag taon ning tail niya hatlo kung pwede mo tikang-kang ay sige dagan be mintas imong mama nagkapakapa pa na MTL padlo sa ibabaw pas pud kumahimo dadagan na lang kay aron madali abot sa ibabaw. Ikaw madam big ganun magbaklay ra maghinay kayo daw lingi pag ibuos siguro pagili diha. Dako na ako balatian ng motor ang ura magimingaw pidopid man. You can do it! Damn! Kaya pa? Kaya pagbaklay? Ha? Oh, wonder na matay magmotor. Oh shit! Ita po'y na mag-iangat ng motora ani angat bunag nas ang samoa. May nagbabalik to sila karon. Babaw. Babaw, kanas babaw. Bumalik to sila karon, dito lang mo sakay. O man, matay man. Si Miluya na gyud ning mga mananapa. Inay na makaimutikag ni paangat ni sila gikapoy na gyud siguro gigutom na gyud siya ba. Kay inay naman kayo tikag-tikag ora magpitinaluya kayo. Wala gyud mi baliki dito sa ubos ba. Busy naman din sila kaon diri. Pantog rang wa gyud mi baliki dito sa ubos na busy naman na para ay ni sila diri. Pero kinanamuluya hag angat-angat dito may gali na dalaran mo hilot-hilot among motor para lang kaangat. Sus ako kauban wa na gyud taong gihubot niya ang bag diretso na lang niya kunit ng kaong gutom na gyud siguro kayo. Sige paspasin nyo nagkaon diha kay aron ighuman ninyo ako na po mukaon ana inyong sobra diha kay aron malingaw po kung ako na lay mukaon nga wala na kaatbang na akong atubangan aba dali mo ay mukaulaw kaon layo ra magay inyo kanya dali mo hinihin o maginihin ra mukaon dali punita naging o kana aswata butang sa plato taman natagbaw ka kana o dili pa mo sa kadako no kaspikas pa niya. Lami rapod ka na imong wine dana nga gisulot na nagkartos karon pa man ko naka-encounter yun na oy lami dagwila kay ira may ila magipilahan kay pag maayo pasalamat ra gyud mong dili ko moinom og yun ana kay moinom pa ko ana makatilaw pud mo na inyong gidala ko ray magunag puong ana diha sos akan ni may bata mukaon nyo di nyo magalang alak kit wala biya na dito dapat sa inyo puro sabi asipod sa inyo dito. So na dispenser na? Dispenser na wine. Kasi gusto ko walang dire kasi gripo wine ang sodo. So karon migoy no man na magitagkaon dire na dayon ta si baba magli aning tan-awon dire kanindot kay palibot sana tan-aw na pagka green kaayo o nimo kauban hadlok pa sa maligo kit pugno kuno kay tubig kinahan pa siya po umhomon ilang mga batiis niya kaning usap po tudlo pa pagpugi-pugi apastila no kaning usap po may nakayo sila katapok-tapok na dito pero kalingawan trabaho sila kasabot sila pang sugo sa ang nahimo na hinuon kung maniniyot aniron diri sa grupo namo sige na lang kay gusto man nila atong tabangan sila oy milokso rag baki gani nga
trabaho tawa na pud sila bisag okay ra bata kahit karon kabalos bitaw ko ninyo nga ako na po'y magkuha na kamo na po'y hawid aning kamera ha. Sige bantay mo na ako niya. Sige langoy jud langoy taman sa may mo langoy mo diya may na lang malingaw tang tanan sige kay ako na pod di ba wala na hinoon kung pato ang kapagapara ng kilit pastila no sablig lang orang gud kabaw gud na ulo ng nabasa ng ulo ngisi lang relax gud para lagis nya na trabaho inig mahuman na bulan ba o kana lukso na ipasaw na yun katawa bisag ulay katawanan pagka may klaro gud na ako so bantay na ko ni ron manananapan wala sige bantay karon tiudok iday mong ulo ron kana ayaw di ma na action kalagi kabalaka gin sa TV goni sa imong likod na tagang so karon migoy ato jud ni sulito ni atong pagkaligo diri kay talagsara man gud ta maka tuna ani tubigan once a year man gud ni ato na gini sulito langoy diri hulo man tag may tamad mabugnawan ni atong mga itlog-itlogan medyo dugay-dugay man gud last anhin na mo diri atong August pagyud August karon sige na lang taglangoy ani enjoy lang nato ning moment nga talagsara taman higud karon wag gyud tay lang himuon ani kundi na lang magsigira taga relax ligo kaon hantod mo dagko gisamot ni atong tiyan ang trabaho mayuha mo lang yung taga isla gid tinuod ning tao maigi mo lang grabe na liko siyang ulo ko jud ko kasukad ana di ko balong mo lang kinaay sa binaka style man ini lang ngono raman og katong tilapia nga gutom naghalal naman kay kani urang butiti nga gahayang-hayang unsa naman ning balik ba nga usaon ora ako man di ay ning mananapan ng sisigi ka taas ng buhok nga oran og kinsa amay siguro yo kay dahaw dad anak kay ngon og maanod sa naong piga patong-pato ng aliwas mo tuklod na mahinuon na siyang kauban sa ang laijud ni siya sige pag-enjoy mo si pagligo kay layo ra ba kay atoa sulito na ko ni pag-anhin na ko kay talagsara ra ba kaayo tanaw ato madilisi nanay dire magna naami mi kalit og luto sa tumbangan udi madin na mo ni kauban shout out sa iyo migoy maigid mo lang ng mga tawhana wala sige dulain na dia sas kumpati yung kapak-kapak kay urag igor jud kana ko gihadlok diha kasi imong kuya kay taga-isla na taga-isla na si Kuya Janjan salig si Kuya Janjan taga-isla na taga-isla lagi na pinamo lang Kuya Janjan so karon mga migoy ato na ning ilalad ni itong buhok ng ganina ra nabasa aron ra na tagsili ng bin aning ilang diri ato na ning ilalad ni itong buhok tawagan ko na si GM ay gitawag yun po niya nag-enjoy rabi po sila silang pagpangaligo kung magpermente ni nga na magsigi og sponsor ay magsigi yung tagbalik ano dire kay bahala every 3 months ana pagkalingaw kay pagkaayo talagsara ko dong ano bingkod na lang kay wala kapoy na siguro ya dapat ani kawan na puntaan langoy lang sa amuro niya relax na yung mga kalawasan mag ako ani sakit naman ang likod ani walang langoy tablawan mo tagligo ani lomba daw mo langoy di taga isla og taga bukid tanawon tag kisay may kanila mo langoy di ala sige o kana tamang kapagapara god aron mabugnawan ang mga ilok-ilokan paspas ipod og kapagapa aron abot sa daple na unsa naman ng mga bata ang hinay man kaayo mo kapagapa ala pagkalipaya ka mo tawa agoy dito kalipaya ka nila enjoy di po kay sila dal kang ngisi-ngisi warag tapok naman sila diri pantugnaw na dagway kay ni ba sas dilan
Goy, kanindo tan mga tawana. Oh, li pa jud ning isa sa ibabaw. Kay ngon dawig na ikalong diha ba. Oh, ayaw diha kayo kasab-an ta. Oh, sige plaster na mo kay picture na ta mo kay wag kita pugno na man kay mo dana. Sige plaster nagmaayo. So mga amigoy, kung gusto manggaling mo ma-relax, anahin na mo dire, ay na mo padugay-dugay, pertinindo tapos ni ilang mga lugar dire, di jud mo magmahabi sa glisod kay nandalan nga agi-agian ninyo. Pero inigabot niyo dire, tan-aw niyo ng mga view dire pagka relax ra kayo. Mawala na yung mga problema. Ay naguna-una na yung problema, usa pang problema na ay nang na lang ninyo nga ang problema may problema sa inyo. Ganon. Pagka nindot kay tan-aw na diha, sigurado jud mo ma-relax mo pag-ayo. Mabugnawan na yung mga utok nga dugay nang nag-init sa kalagot. O, di ba? Samot na og diri sa ibabaw pa yung kamupatong kay makita gyud nimo nagdagat diha sa ubos nga perting pagkablo kaayo. Relax na relax kay imong panan-aw ani ba dili kay sakit sa mata. Sas itoy-tuyok pagay nato ni diri. Wa gyud pagkanindot kay sa lugar, wa gyud di gyud ka magmahay inarig maabot mo diri. Salamat dahil sa pagtanaw. I-follow na lang pud ko ha.